Hello, welcome back to my vlog. Language is the roadmap of a culture. It tells you where its people come from and where they are going. Ako gusto magsuot og itom nga sapatos. Ako gusto magsuot og itom nga sapatos. Nakit-an nako akong trato. Nakit-an nako akong trato. Ako nagluto og bugas para sa akong trato. Ako nagluto og bugas para sa akong trato. Ako gusto mukaon og adobong manok. Ako gusto mukaon og adobong manok. Ako dili makatudlo og lupad. Ako dili makatudlo og lupad. Ang iro dili makalupad. Ang iro dili makalupad. Nakit-an nako ang 5 ka manok naglupad. Nakit-an nako ang 5 ka manok naglupad. Nakit-an nako ang 5 ka lobo naglupad sa langit. Nakit-an nako ang 5 ka lobo naglupad sa langit. Nakit-an nako ang lobo naglupad sa langit. Ako nagpalit og lobo sa palengke. Ako nagpalit og lobo sa palengke. Usa ka adlaw akong trato mulupad padulong sa Canada. Usa ka adlaw akong trato mulupad padulong sa Canada. Nakit-an nako ang naglupad nga eroplano. Nakit-an nako ang naglupad nga eroplano. Usa ka adlaw akong trato magsuot og puti nindot nga bestida. Usa ka adlaw akong trato magsuot og puti nindot nga bestida. Usa ka adlaw makabaton ko og anak. Usa ka adlaw makabaton ko og anak. Nakit-an nako ang langgam sa kahoy. Nakit-an nako ang langgam sa kahoy. Nakit-an nako ang batang babae nagduwa sa langgam sa balay. Nakit-an nako ang batang babae nagduwa sa langgam sa balay. Ang batang lalaki nagpupo og prutas sa kahoy. Ang batang lalaki nagpupo og prutas sa kahoy. Ako nagtan-aw sa batang babae nagdagan sa karsada. Ako nagtan-aw sa batang babae nagdagan sa karsada. Nakit-an nako ang langgam naglupad sa langit. Nakit-an nako ang langgam naglupad sa langit. Ako nagpalit og molupad nga lobo. Ako nagpalit og molupad nga lobo. Ako nagpalit og 5 ka lobo. Ako nagpalit og 5 ka lobo. Ako
nagpalit og 5 ka itlog sa palengke. Ako nagpalit og 5 ka itlog sa palengke. Ako nagpalit og sayal para sa akong trato. Ako nagpalit og sayal para sa akong trato. Ako nagpalit og tubig para sa kusina sa akong inahan. Ako nagpalit og tubig para sa kusina sa akong inahan. Ako nagpalit og pula nga rosas para sa akong trato. Ako nagpalit og pula nga rosas para sa akong trato. Ako nagpalit og 12 ka bulak nga rosas para sa akong trato. Ako nagpalit og 12 ka bulak nga rosas para sa akong trato. Akong trato nagpalit og 3 ka chocolate para pang hinamis. Akong trato nagpalit og 3 ka chocolate para sa panghinamis. Nakit-an nako ang molupad nga eroplano. Nakit-an nako ang molupad nga eroplano. Nakit-an nako ang 5 ka kotse sa karsada. Nakit-an nako ang 5 ka kotse sa karsada. Nakit-an nako ang 6 ka auto sa karsada. Nakit-an nako ang 6 ka auto sa karsada. Ako magpalit og kotse sa Lunes. Ako magpalit og kotse sa Lunes. Ako magpalit sa Lunes og kotse. Ako magpalit sa Lunes og kotse. Ako magpalit og bughaw nga sinina. Ako magpalit og bughaw nga sinina. Ako padulong sa balay. Ako padulong sa balay. Ako padulong sa balay karon. Ako padulong sa balay karon. Ako padulong sa balay para magluto og panihapon. Ako padulong sa balay para magluto og panihapon. Pauli na sa balay kay gabii na. Pauli na sa balay kay gabii na. Ako nagkaon og chocolate. Gusto usab nako mukaon og hamburger. Ako nagkaon og chocolate. Gusto usab nako mukaon og hamburger. Ang batan-on nagkaon og saging samtang nagtan-aw og dula sa cellphone. Ang batan-on nagkaon og saging samtang nagdula sa cellphone. Ang duha ka bata naglingkod sa bangko sa kusina. Ang duha ka bata naglilingkod sa bangko sa kusina. Ang amahan nagtudlo sa anak lalaki og hiwa sa lamas. Ang amahan
nagtudlo sa anak lalaki ug hiwa sa lamas. Nakit-an nako imong inahan sa basakan. Nakit-an nako imong inahan sa basakan. Ang inahan naggarab og humay. Ang inahan naggarab og humay. Naay 12 ka bata naglakaw sa basa nga karsada. Naay 12 ka mga bata naglakaw sa basa nga karsada. Ang mga bata nagdagan sa basa nga karsada. Ang mga bata nagdagan sa basa nga karsada. Ang batang lalaki naglingkod sa basa nga karsada. Ang batang lalaki naglingkod sa basa nga karsada. Ang mga bata nagduwa sa basa nga karsada. Ang mga bata nagduwa sa basa nga karsada. Ang mga bata naligo sa ulan sa karsada. Ang mga bata naligo sa ulan sa karsada. Naay mga bata nagduwa sa tubig ulan sa karsada. Naay mga bata nagduwa og tubig ulan sa karsada. Ang batang lalaki nagsuot og diaper samtang nagtan-aw sa telebisyon. Ang batang lalaki nagsuot og diaper samtang nagtan-aw sa telebisyon. Nakit-an nako ang batang babae nagkaon og pritong isda sa lamesa sa kusina. Nakit-an nako ang batang babae nagkaon og pritong isda sa lamesa sa kusina. Ako naay 8 ka ektarya nga plantasyon sa saging. Ako naay 8 ka ektarya nga plantasyon sa saging. Ako nagsuot sa akong dalag nga sapatos kada adlaw. Ako nagsuot sa akong dalag nga sapatos kada adlaw. Ako gusto magbasa og libro kada adlaw. Ako gusto magbasa og libro kada adlaw. Gusto ko magbasa og libro kada gabii. Akong trato gusto magbasa og libro kada gabii. Akong trato gusto magbasa og libro kada gabii. Ako gusto mukaon og pritong manok kada udto. Ako gusto mukaon og pritong manok kada udto. Ako gusto sa dalaga magsuot og pula nga bestida usab pula nga sapatos. Ako gusto sa dalaga magsuot og pula nga bestida usab pula nga sapatos. Nakit-an nako ang gamayng bata naghilak samtang nagduwa uban sa mga higala. Nakit-an nako ang gamayng bata naghilak samtang nagduwa uban sa mga higala. Ang tiguang nagbaligya og prito nga itlog.
Ang tiguwang nagbaligya og prito nga itlog. Ang tiguwang nagbaligya og nilungag nga itlog. Ang tiguwang nagbaligya og nilungag nga itlog. Akong lolo nagluto og itlog sa kusina. Akong lolo nagluto og itlog sa kusina. Akong lolo nagbaligya og nilungag nga itlog. Akong lolo nagbaligya og nilungag nga itlog. Mubalik ko unya. Mubalik ko unya. Akong magtutudlo nagtudlo og Cebuano. Akong magtutudlo nagtudlo og Cebuano. Akong magtutudlo nagtudlo og maneho. Akong magtutudlo nagtudlo og maneho. Akong amahan magtudlo og luto unya. Akong amahan magtudlo og luto unya. Mubalik ko unya para magluto og panihapon. Mubalik ko unya para magluto og panihapon. Ang bata gusto og chocolate para panihapon. Ang bata gusto og chocolate para panihapon. Ako gusto nga mukaon nilungag nga itlog. Ako gusto nga mukaon nilungag nga itlog. Akong inahan nagprito og itlog sa kaha sa kusina. Akong inahan nagprito og itlog sa kaha sa kusina. Akong inahan nagbaligya og itlog sa palengke. Akong inahan nagbaligya og itlog sa palengke. Akong inahan naglungag samtang naglaba sa sinina. Akong inahan naglungag samtang naglaba sa sinina. Naay 7 ka bata nagduwa sa ulan. Naay 7 ka bata nagduwa sa ulan. Nakit-an nako ang gamayng bata naglingkod sa karsada. Nakit-an nako ang gamayng bata naglingkod sa karsada. Ang bata naglingkod sa karsada samtang nagkaon og pizza. Ang bata naglingkod sa karsada samtang nagkaon og pizza. Ang 5 kabatan-on sa park. Ang 5 kabatan-on sa park. Nag-istorya samtang nagtan-aw sa tabanog nga naglupad. Nag-istorya samtang nagtan-aw sa tabanog nga naglupad. Nakit-an nako ang 2 ka babae nagdagan sa park. Nagsuot og itom nga sando ug itom nga pantalon. Nakit-an nako ang 2 ka babae nagdagan sa park. Nagsuot og itom nga sando ug itom nga pantalon. Naay 12 ka lalaki nagdakop og isda gikan sa pukot. Naay 12 ka lalaki nagdakop og isda gikan sa pukot. Nakit-an nako
ang babae nagbaligya og isda sa palengke. Nakit-an nako ang babae nagbaligya og isda sa palengke. Ako nagpalit og 3 ka kilo nga bangos para sugba. Ako nagpalit og 3 ka kilo nga bangos para sugba. Nakit-an nako ang tiguang nagbaligya og gulay. Nakit-an nako ang tiguang nagbaligya og gulay. Ako nagsuot sa akong paboritong tabunon nga purol ug puti nga sinina. Ako nagsuot sa akong paboritong tabunon nga purol ug puti nga sinina. Akong gusto sa akong trato magsuot og rosa nga bestida ug puti nga sapatos. Akong gusto sa akong trato magsuot og rosa nga bestida ug puti nga sapatos. Ang inahan sa akong trato nga kugihan. Ang inahan sa akong trato nga kugihan. Ang lalaki mudagan. Ang lalaki mudagan. Ako nagsuot og pula nga sapatos. Ako nagsuot og pula nga sapatos. Na ako'y 5 ka pares nga itom nga sapatos. Na ako'y 5 ka pares nga itom nga sapatos. Ako nagpalit og 1 ka mahal nga sapatos. Ako nagpalit og 1 ka mahal nga sapatos. Ako nagpalit og relo. Ako nagpalit og relo. Ako nagpalit og mga sapatos. Ako nagpalit og mga sapatos. Ako nagpalit og gulay sa palengke. Ako nagpalit og gulay sa palengke. Ako naghiwa sa mga gulay og lamas. Ako naghiwa sa mga gulay og lamas. Ang gamayng bata nagkaon og saging samtang naglingkod sa bangko. Ang gamayng bata nagkaon og saging samtang naglingkod sa bangko. Naay 7 ka manok sa dako nga bawl. Naay 7 ka manok sa dako nga bawl. Ang buutan nga amahan nagtudlo sa anak sa pagluto. Ang buutan nga amahan nagtudlo sa anak sa pagluto. Nakita nako ang mga bata naghugas sa mga hugason sa kusina. Nakita nako ang mga bata naghugas sa mga hugason sa kusina. Akong inahan nagluto og kanon samtang naglaba. Akong inahan nagluto og kanon samtang naglaba. Ngano gusto ka magsuot og diaper? Ngano gusto ka magsuot og diaper? Ngano gusto ka mukaon og ice cream? Ngano gusto ka mukaon og ice cream? Ngano gusto ka magtudlo
og maneho. Ngano gusto ka magtudlo og maneho? Sian gusto mukaon og ice cream. Sian gusto mukaon og ice cream. Sian gusto magsuot og puti nga bestida. Sian gusto magsuot og puti nga bestida. Akong trato sa ibabaw sa bangka. Akong trato sa ibabaw sa bangka. Akong trato ibabaw sa bukid. Akong trato ibabaw sa bukid. Ang akong inahan nagkaon og prutas sa lamesa sa kusina. Ang akong inahan nagkaon og prutas sa lamesa sa kusina. Ang duha ka lalaki naggunit sa pukot. Ang duha ka lalaki naggunit sa pukot. Naay tulo ka lalaki nangisda gamit ang pukot. Naay tulo ka lalaki nangisda gamit ang pukot. Ang akong inahan nagprito og isda para sa panihapon. Ang akong inahan nagprito og isda para sa panihapon. Human panihapon, ako ug ang akong igsoon bae maghugas sa plato sa kusina. Human panihapon, ako ug ang akong igsoon bae maghugas sa plato sa kusina. Human sa salida, ako ug ang akong trato mukaon og panihapon. Human sa salida, ako ug ang akong trato mukaon og panihapon. Ako gigutom para sa panihapon. Ako gigutom para sa panihapon. Ako ate gigutom para sa panihapon. Ako gusto manok og pansit canton para sa panihapon. Ako gusto manok og pansit canton para sa panihapon. Nakit-an nako ang mga batan-on nagdagan sa karsada. Nakit-an nako ang mga batan-on nagdagan sa karsada. Ang dalaga sa wala naggunit og payong, usab sa tuo nga dalaga nagsuot og payong. Ang dalaga sa wala naggunit og payong, usab ang sa tuo nga dalaga nagsuot og payong. Ang dalaga sa wala nagsuot og nindot nga bathing suit. Ang dalaga sa wala nagsuot og nindot nga bathing suit. Ang dalaga sa wala gwapa nagsuot og bestida. Ang dalaga sa wala nga gwapa nagsuot og bestida. Ang dalaga sa wala gusto magsuot og puti nga bestida para sa Sabado. Ang dalaga sa wala gusto magsuot og puti nga bestida para sa Sabado. Akong amahan nagtrabaho
nagluto panihapon para sa pamilya. Akong amahan nagtrabaho, nagluto panihapon para sa pamilya. Naay mga dako-dakong bangka para mangisda gamit ang pukot. Naay mga dako-dako nga bangka para mangisda gamit ang pukot. Ako gusto magsuot og bughaw nga pantalon. Ako gusto magsuot og bughaw nga pantalon. Akong gwapa nga trato. Akong gwapa nga trato. Ang ice cream nga tamis. Ang ice cream nga tamis. Ako gusto og vanilla ice cream ibabaw sa biskwit. Ako gusto og vanilla ice cream ibabaw sa biskwit. Nakita nako akong trato nagsuot og nindot nga bestida. Nakita nako akong trato nagsuot og nindot nga bestida. Akong gwapa nga magtutudlo nagluto sa nindot nga kusina sa balay gabii. Akong gwapa nga magtutudlo nagluto sa nindot nga kusina sa balay gabii. Naay napulo ka mga bata nagduwa og video game sa kwarto. Naay napulo ka mga bata nagduwa og video game sa kwarto. Naay upat ka bata nagduwa sa bukid sa gabii. Naay upat ka bata nagduwa sa bukid sa gabii. Nakit-an nako ang 5 ka batan-on nagtanom og humay sa basakan. Nakit-an nako ang 5 ka batan-on nagtanom og humay sa basakan. Akong magtutudlo nagtudlo sa lamesa sa kusina. Akong magtutudlo nagtudlo sa lamesa sa kusina. Ang lalaki nagdagan sa dalan. Ang lalaki nagdagan sa dalan. Ang lamesa ug bangko sa kusina. Ang lamesa ug bangko sa kusina. Ang lalaki nagtanom og humay sa basakan. Ang lalaki nagtanom og humay sa basakan. Ang duha ka bata nagbuak og itlog. Ang duha ka bata nagbuak og itlog. Ang dalaga nagtudlo og maneho. Ang dalaga nagtudlo og maneho. Ang dalaga nagmaneho sa karsada. Ang dalaga nagmaneho sa karsada. Ang dalaga nga taas og buhok. Ang dalaga nga taas og buhok. Ang dalaga permeng nagsuot og medyas. Ang dalaga permeng nagsuot og medyas. Ang dalaga perme nagsuot og sapatos. Ang dalaga perme nagsuot og sapatos. Ang bata naglangoy sa tubig. Ang bata naglangoy sa tubig. Ang usa ka bata nagduwa sa ulan. Ang usa ka bata nagduwa sa ulan. Ang bata nagkaon og pagkaon. Ang bata nagkaon og pagkaon.
Ang usa ka bata gusto perme maligo sa ulan. Ang usa ka bata gusto perme maligo sa ulan. Ang inahan nagluto og kanon sa kusina. Ang inahan nagluto og kanon sa kusina. Ang inahan nagluto og pritong isda. Ang inahan nagluto og pritong isda. Ako perme magsuot og kalo samtang nagpantalon. Ako perme magsuot og kalo samtang nagpantalon. Ako perme magkaon og pritong manok. Ako perme magkaon og pritong manok. Akong magtutudlo hinga taw-on. Akong magtutudlo hinga taw-on. Akong magtutudlo nagsuot og antipara. Akong magtutudlo nagsuot og antipara. Ang dalaga nagmaneho sa sakyanan sa karsada. Ang dalaga nagmaneho sa sakyanan sa karsada. Ang dalaga nagsirado sa sakyanan human og maneho. Ang dalaga nagsirado sa sakyanan human og maneho. Ang dalaga nagsirado sa plastik nga sudlanan og ice cream. Ang dalaga nagsirado sa plastik nga sudlanan og ice cream. Ang amahan nagsirado sa pultahan. Ang amahan nagsirado sa pultahan. Ang amahan nagsirado sa pultahan tungod kay naay ulan. Ang amahan nagsirado sa pultahan tungod kay naay ulan. Si ate nangutana sa amahan nga mupalit og diaper tungod kay si ate gusto magsuot og diaper. Ang bata gusto magsuot og diaper. Ang bata gusto magsuot og diaper. Maayong gabii. Ako magluto kauban sa akong amahan sa kusina. Maayong gabii. Ako magluto kauban sa akong amahan sa kusina. Ako mukaon kauban ang akong amahan. Ako mukaon kauban ang akong amahan. Ako mukaon kauban ang akong trato karong gabii. Ako mukaon kauban sa akong trato karong gabii. Akong trato gusto mukaon og pritong manok. Akong trato gusto mukaon og pritong manok. Ang magtutudlo gusto mukaon karong gabii. Ang magtutudlo gusto mukaon karong gabii. Ako mulakaw kauban sa akong trato. Ako mulakaw kauban sa akong trato. Ate gusto magsulob og sinina og sayal kung kanusa lamang mulakaw kauban sa iyang mga higala.
Si ate gusto magsulob og sinina og sayal kung kanus lamang mulakaw kauban sa iyang mga higala. Ang bata nagsulob og pantalon tungod kay gusto siya magsuot sa diaper samtang nagtan-aw og telebisyon. Ang bata nagbuak sa itlog sa harina. Ang batan-on nag-ukay sa kaha. Ang batan-on nag-ukay sa kaha. Ang amahan nag-ukay sa pagkaon sa kalderen. Ang amahan nag-ukay sa pagkaon sa kalderen. Ang inahan nagtudlo sa mga anak nga babae sa pagluto. Ang inahan nagtudlo sa mga anak babae sa pagluto. Ang bata nagbutang og palaman sa pan. Ang bata nagbutang og peanut butter sa pan. Ang inahan nagbutang og margarine sa pan. Ang amahan gusto mukaon og pan nga gibutangan og peanut butter. Ang inahan nagtudlo sa anak og butang og palaman sa pan. Ang batan-on naghiwa og pan sa tataran. Ang batan-on naglingkod sa kusina samtang nagkaon og hamburger. Ang magtiayon nagluto og pagkaon sa kusina. Ang malipayon nga amahan nagpahiyom samtang nag-ukay sa pagkaon sa kaha. Ang duha nagluto sa kusina. Ang duha nagluto sa kusina. Ang duha nagluto og panihapon para sa matag usa. Ang duha nagluto og panihapon para sa matag usa. Ang duha ka batan-on nagduwa uban sa matag usa. Ang duha ka batan-on nagduwa uban sa matag usa. Ang dalaga naglingkod ibabaw sa lamesa. Ang dalaga naglingkod ibabaw sa lamesa. Ang dalaga naglingkod uban sa ulitaw sa bangko. Ang dalaga naglingkod uban sa ulitaw sa bangko. Ang duha nahigugma sa matag usa. Ang duha nahigugma sa matag usa. Ako nahigugma sa akong trato. Ako nahigugma sa akong trato. Akong gihigugma akong pamilya. Akong gihigugma akong pamilya. Ang akong inahan nahigugma sa iyang anak. Ang inahan nahigugma sa iyang anak. Ang inahan nahigugma sa iyang anak. Ang amahan nahigugma sa anak.
Ang amahan nahigugma sa anak. Ang bata nagkaon og pagkaon sa lamesa. Ang bata nagkaon og pagkaon sa lamesa. Ang bata nagdagan sa kwarto. Ang bata nagdagan sa kwarto. Ang batang babae naghilak samtang nagkaon og pan. Ang batang babae naghilak samtang nagkaon og pan. Ang amahan nagtudlo sa mga anak sa pagtanom og kahoy. Ang amahan nagtudlo sa mga anak sa pagtanom og kahoy. Ang amahan nagkalot sa yuta. Ang amahan nagkalot sa yuta. Ang lalaki nagdakop og isda. Ang lalaki nagdakop og isda. Ang gamayng bata nagkaon og pan samtang nagtan-aw sa telebisyon. Ang gamayng bata nagkaon og pan samtang nagtan-aw sa telebisyon. Mupalit ko og kotse sa Lunes. Mupalit ko og kotse sa Lunes. Ang akong mga higala. Ang akong mga higala. Ako daghan og pagkaon sa kusina. Ako daghan og pagkaon sa kusina. Nakit-an nako ang upat ka batan-on sa bukid. Nakit-an nako ang upat ka batan-on sa bukid. Nakit-an nako ang mga bata na ligo sa ulan. Nakit-an nako ang mga bata na ligo sa ulan. Nakit-an nako ang nagbaligya og maruya nga saging sa karsada. Nakit-an nako ang lalaki nga nagbaligya og maruya sa karsada. Nakit-an nako ang lalaki nga nagbaligya og mga itlog sa karsada. Nakit-an nako ang lalaki nga nagbaligya og mga itlog sa karsada. Nakit-an nako ang naglupad nga mga lobo sa langit. Nakit-an nako ang mga lobo nga naglupad sa langit. Nakit-an nako ang babae nagtindog sa karsada. Nakit-an nako ang babae nagtindog sa karsada. Ako nagpalit og pagkaon sa tindahan. Ako nagpalit og pagkaon sa tindahan. Ako naggunit sa cellphone sa wala nga kamot. Ako naggunit sa cellphone sa wala nga kamot. Ang babae naggunit sa payong sa tuo nga kamot. Ang babae naggunit sa payong sa tuo nga kamot. Ang magtiayon naggunit og kamot samtang nag-istorya. Ang magtiayon naggunit og kamot samtang nag-istorya. Ang amahan
nagsirado sa tindahan. Ang amahan nagsirado sa tindahan. Ako nagpalit og mga prutas ug gulay sa tindahan. Ako nagpalit og mga prutas ug gulay sa tindahan. Ako maglingkod sa lingkuranan kada gabii. Ako maglingkod sa lingkuranan kada gabii. Ako gusto magbasa og libro kada buntag. Ako gusto magbasa og libro kada buntag. Akong gusto sa pamahaw ang itlog. Akong gusto sa pamahaw ang itlog. Ako gusto maglakaw kada adlaw. Ako gusto maglakaw kada adlaw. Usa ka adlaw nakit-an nako ang langgam nga naglupad. Usa ka adlaw nakit-an nako ang langgam nga naglupad. Usa ka buntag nakit-an nako ang iro sa kusina. Usa ka buntag nakit-an nako ang iro sa kusina. Usa ka gabii nakit-an nako ang tulo ka bata nagduwa sa balas. Ang usa ka bata nga pution ug kulot ug buhok, samtang ang usa ka batang babae nga taas ug kulot ang buhok nakasuot og dalag nga sinina og dalag nga short, samtang ang usa ka batang lalaki nagsuot og tabunon nga purol. Ang batan-on gusto magsuot og itom nga relo. Ang batan-on gusto magsuot og itom nga relo. Ang tambok nga batan-on mahilig magluto. Ang tambok nga batan-on mahilig magluto. Ang mga bata nagkatawa samtang nagdagan sa kalsada. Ang mga bata nagkatawa samtang nagdagan sa kalsada. Ang magtiayon nagistorya samtang nagpahiyom. Ang magtiayon nagistorya samtang nagpahiyom. Ang amahan naghugas sa kutsilyo sa kusina. Ang amahan naghugas sa kutsilyo sa kusina. Ang inahan naghugas sa plato sa kusina. Ang inahan naghugas sa plato sa kusina. Ang anak nagtabang sa inahan sa pagluto. Ang anak nagtabang sa inahan sa pagluto. Nakit-an nako ang mga tawo sa dagat. Nakit-an nako ang mga tawo sa dagat. Ang mga bata nga nagduwa sa balas samtang nagdagan. Ang mga bata nga nagduwa sa balas samtang nagdagan. Ngano ang bata naghilak? Ngano ang bata nga naghilak? Unsa ang imong pagkaon? Unsa ang imong
pagkaon. Ako mulakaw sa Sabado. Ako mulakaw sa Sabado. Ako mupalit og bag-o nga sinina. Ako mupalit og bag-o nga sinina. Ang daan nga pantalon. Ang daan nga pantalon. Ang bata nga giuhaw. Ang bata nga giuhaw. Ang akong mga higala nga perme naglakaw sa karsada. Ang akong mga higala nga perme naglakaw sa karsada. Ako nagpalit og balde sa tindahan. Ako nagpalit og balde sa tindahan. Ako nagsirado sa tindahan sa wala pa ang gabi. Ako nagsirado sa tindahan sa wala pa ang gabi. Ang batan-on gigutom. Ang batan-on gigutom. Ang amahan gikapoy sa trabaho. Ang amahan gikapoy sa trabaho. Ang batang babae nga katugon samtang nagtan-aw sa duwa sa cellphone. Ang batang babae nga katugon samtang nagduwa sa cellphone. Okay. Ang amahan nagluto og manok samtang naghiwa og gulay. Ang amahan nagluto og manok samtang naghiwa og gulay. Ang batang babae naglingkod sa bangko samtang naghilak. Ang batang babae naglingkod sa bangko samtang naghilak. Ako padulong sa balay para magluto og panihapon. Ako padulong sa balay para magluto og panihapon. Akong trato nagpalit og daghan nga gulay. Ang akong trato nagpalit og daghan nga gulay. Nakit-an nako ang mga bata sa dagat. Nakit-an nako ang mga bata sa dagat. Ang mga bata nga nagduwa sa tubig sa dagat. Ang mga bata nga nagduwa sa tubig sa dagat. Naay mga bata nagduwa sa balas. Ang mga bata nagduwa sa balas. Naay 5 ka mga batan-on naligo sa swimming pool. Ang usa ka batan-on nagsuot og bughaw nga bathing suit. Ang usa ka batan-on nga nagsuot og bughaw nga bathing suit. Ang usa ka batan-on nga lalaki nagsuot lamang og abuhon nga purol. Ang usa ka batan-on nga lalaki nagsuot lamang og abuhon nga purol. Samtang ang usa ka batang babae nagsuot og itom nga short ug itom nga sinina. Samtang ang batang babae nagsuot lamang og itom nga short ug itom nga sinina. Ang mga bata malipayon nga naligo sa tubig. Ang inahan nagpahiyom samtang nagtan-aw sa anak nga nagduwa og balas. Ang inahan nagpahiyom
samtang nagtan-aw sa anak nga nagduwa og balas. Ako gusto mopalit og nindot nga relo. Ako gusto mopalit og nindot nga relo. Naay duha ka bata sa kusina. Ang usa ka batang lalaki nga nakasuot og amuhon nga t-shirt, berde nga apron, nagpahiyom. Ang batang babae nagsuot og rosa nga sinina og pula o puti nga apron samtang naghugas sa plato. Ang duha ka bata nagsuot og puti nga kalo. Ang duha ka bata nagsuot og puti nga kalo. Naay upat ka plato sa tray. Naay upat ka plato sa tray. Naay usa ka bildo nga bawol sa kusina. Naay usa ka metal bowl sa kusina. Ang duha ka bata nagpahiyom samtang naghugas sa mga hugason sa kusina. Nakit-an nako ang duha ka bata naggunit og itlog. Ang usa ka bata nag-ukay sa harina gamit ang luwag. Ang usa ka bata naggunit og itlog og nagbuak gibutang sa harina. Ang batan-on naghiwa sa mga lamas sa kusina. Ang gamayng bata nagkaon og pan sa bangko. Ang magtiayon nagluto og pagkaon sa kusina. Ang magtiayon nagluto og pagkaon sa kusina. Ang batan-on nga lalaki nagsugba og isda. Ang batan-on nga lalaki nagsugba og isda. Ang mga bata nagtan-aw sa tabanog nga naglupad. Ang mga bata nagtan-aw sa tabanog nga naglupad. Mubalik ko unya para sa panihapon. Mubalik ko unya para sa panihapon. Ang gamayng bata katugon samtang nagtan-aw sa telebisyon. Ang gamayng bata katugon samtang nagtan-aw sa telebisyon. Ang dako nga bowl sa kusina. Ang gamay nga plato sa kusina. Ang bag-o ug puti nga kusina. Ang mga higala nga malipayon. Ang akong mga higala nga malipayon. Ang gamayng bata naglingkod sa bangko. Ang gamayng bata naglingkod sa bangko. Ang bata gusto magsuot og pantalon. Ang bata gusto magsuot og pantalon. Akong inahan nagtudlo sa pagluto. Akong inahan nagtudlo sa pagluto. Akong buutan nga inahan nahigugma kanako. Akong buutan nga inahan nahigugma kanako.
Ang magtiayon nahigugma sa matag usa. Ang magtiayon nahigugma sa matag usa. Ako nahigugma sa akong trato. Ako nahigugma sa akong trato. Ako mulupad padulong sa Canada. Ako mulupad padulong sa Canada. Ang akong buutan nga amahan nagpalit og sapatos. Ang akong buutan nga amahan nagpalit og sapatos. Ang akong gwapa nga trato nagsuot og nindot nga bestida. Ang akong gwapa nga trato nagsuot og nindot nga bestida. Ang akong inuhan nagpalit og mga rosas sa tindahan. Ang akong inahan nagpalit og mga rosas sa tindahan. Ang akong amahan nagpalit og vanilla ice cream sa tindahan. Ang akong amahan nagpalit og vanilla ice cream sa tindahan. Ang bata gusto mopalit og chocolate pero sirado ang tindahan. Ang bata gusto mopalit og chocolate pero sirado ang tindahan. Ang amahan nagsirado sa tindahan sa palengke. Ang amahan nagsirado sa tindahan sa palengke. Ang lalaki nagdagan samtang nagdala sa balde. Ang lalaki nagdagan samtang nagdala sa balde. Ang akong pamilya akong gihigugma. Ang akong pamilya akong gihigugma. Gihigugma nako akong pamilya. Gihigugma nako akong pamilya. Ang gamayng bata nga buutan. Ang gamayng bata nga buutan. Ako nagtudlo sa pagmaneho. Ako nagtudlo sa pagmaneho. Akong magtutudlo nagtudlo sa pag-istorya og Cebuano. Akong magtutudlo nagtudlo sa pag-istorya og Cebuano. Akong amahan nagtudlo og maneho. Akong amahan nagtudlo og maneho. Ang inahan naghatag sa iyang anak og pagkaon. Ang inahan naghatag sa iyang anak og pagkaon. Ang lalaki nagdagan samtang naggunit og bata. Ang lalaki nagdagan samtang naggunit og bata. Ang mga dalaga og ulitaw naglakaw sa ulan samtang naggunit og payong. Ang mga dalaga og ulitaw naglakaw sa ulan samtang naggunit og payong. Ang inahan naggunit sa bata samtang naligo sa ulan. Ang inahan naggunit sa bata samtang naligo sa ulan. Ang amahan nagpalit og pagkaon para sa mga anak. Malipayon ang amahan nga nagpalit og pagkaon para sa mga anak. Malipayon ang amahan nga nagpalit og pagkaon para sa mga
anak. Ako nagpalit og pagkaon para sa akong anak. Ako nagpalit og pagkaon para sa akong anak.